Okay, hindi nga ba na ato nga magkauban si Vice Mayor si Priscia Bibideri nabot sa gihimo nga taga dunay gihimo nga taga province of Provincial Awards Committee nag-uban ang DLG no at ning bahina labot ani mabibi maayong adlaw. May adlaw sa tanan, labi na sa mga suking tikaminan. Karong adlaw gihimo dinhi sa syudad sa Osamis ang ginguhaton sa kanang itawag nato sa Asenso Osamis nga gikan sa probinsya, Provincial Awards Committee ni karon diri aron paghimo nini maong assessment and evaluation sa ato ang trabaho isip mga legislators. Now, ang maong committee, ang legislative committee sa probinsya was headed of course by Sir Sanivar Pato, ang atong DILG officer o ang iyang mga kauban no, sa committee. We go on the process, manindot kaayo ang maong proseso nga gihimo karong butaga with the different criteria nga gi-follow. So, para kanako anindot kaayo ang maong buhaton kay it helps enhance our commitment and service to the people of Osamis. Kay dito matanawan man natong god ug ahata dapit medyo nagkulang o ahata dapit strong dapit atong points ingon ana so atong enhance po nato to. Pero more or less we are very much confident no kay pasalamat ko of course sa atong mga sakop nato sa sanggunian headed of course by the Secretary to the Sanggunian, Attorney Ronnie Tapayan, who is so well versed in answering all the queries and the questions being posed by the committee. So, pasalamat di ko maayo, no? Kay ingon ana kay maayong nga he is very competent, maayo kaayo nga pagkatubag and supported with all the volumes of kanini ang mga papilis documents to support sa tanang mga pangutana o kinahanglan nilang dokumento. Sabot na sabot na makita gyud kung nagtrabaho ba ato sa yes. Diri sa ato ang sa council kung nagtrabaho ba gyud siya no? Yes, Diri ang makita nila kung sa ilang assessment. Yeah. At this point in time no, if I may, I would like to congratulate our staff and legislative staff o kintaw ang ato mga kanini ang secretary to the Sanggunian, of course headed by Attorney kanini Ronnie Tapayan na nakita yun na to na ganan na ang aktibo yun sila, naglihok yun sila sa ilang gibuhaton. Kaya kung dili pa sila naglihok o pa sila trabaho, hindi sila makatubag sa mga pangutana. First time ba rin nga namin mo yung committee ka? So far, in my time, karon pa po nakasinati ni Ani. Karon po nakasinati Ani nga kanay we are conducting this legislative awards. What's that itong i-expect man? Expect nga unsa? Kung sa'yo itong i-expect sa After sa evolution? Well, di ko kibalo kung sa ilang mga kuan ani but what is most important is we have done our best. Yes. Nga nakahatag bi what is being expected from us ana next nara na sa itong maybe you can ask inquire from Sir Pato kay sila man ang this is a very good programs nga gihatag sa atong DILG na to enhance kita the services of our respective sanggunians. Doon na ba sila yung mga recommendation? Maybe doon na sila mga recommendations after this kinta kung sa ilang mga the committee kay because they are having the committee we are having the committee is observing so more or less naagi na sila ilahang mga ibutang nato mga exit no nga conference to evaluate kung sa yan hitabo karong butaga and they will come up with the recommendations whatever. What is most important nga I feel and I'm very confident nga we have done our best. Thank you, ma'am. And siguro pabot mo sa tanan nga nagbatik pabinaw dili ka bayin. Yes. Okay, and not only that, ako sad, amo sang gitinguha nga, is not only
on the paper nga gihimo og natubag ang mga pangutana, but through our actions also. Ato yun nabuhaton pinagi sa atong lihok nga importante kayo. Well, anyhow, kuan magunin niya atong pagpangalagad, no, is a close coordination with the legislative and executive. Kaya more or less ang among trabaho sa legislative is to craft an ordinance and resolutions, of which the executive department, headed of course by the Honorable Mayor, sila na po dito mo implementar. But we have this oversight committee na mulantaw po sa effectivity and efficiency of the kanini ang